tamo ng tubig. Libre ra dere sa ilabay. Libre laba. Washing na motor, way gasto. Kami kasada dere nga lugar. Hello mga kalagan. For today's video, sa among pagkalaagan ni abot gyud mi dere sa Quezon Bukidnon and first time gyud nako nakakita og tubod or spring nga daplin ra gyud kaayo siya sa dalan no. So grabe na amaze gyud kay ko kay kaya hay kaayo ani nila no nga libre sila sa tubig. Pata kakita og ingunan ni nga naara sa daplin sa dalan. Daplin sa dalan ha pero tanawang tubig. Grabe oh, asa man ga ana gigikan bukid. Grabe gyud ay kaabunda ang source of water diri sa Bukidnon mga kalagan no kay tan-awa ra gud na umura siyag falls nga gamay ba nga ang current sa tubig grabe ka kusog niya lami kaayo siya labhan kay tin-aw kaayo og limpyo gyud kay siya. By the way mga kalagan, among toyo gyud diri is ang Luanluan Spring Resort pero kay naara man ni siya sa tapad mga kalagan in kung first time pod ka makakitaan ni maignorante gyud ka sama nako nga kanang na-amaze gyud kay kog tan-aw sa tubig ba kay syempre diri sa atua sa Cagayan de Oro City, binayran bitong tubig noon niya. Kana makakita bitaw kag ingon ani nga grabe kaayo abunda kay silag tubig makaibog kay ba nakaingon jud ko nga kung taga diri siguro ko makaunaw na siguro ko nga magbuhat kog swimming pool or fish pond baka makalagan kay sure ko nga barato ra ko mabayran sa tubig and abunda gyud kaayo siya niya limpyo tin-aw lami kaayo ang panglaba diri kay kanang dali ra bitaw ka mahuman kay apak isa ra kawaswasan makalagan human na dayon ni mong nilabahan. Murag dili man pud ni siya mainom nga tubig mga kalaga no pero dako kay ni siyag tabang sa inyong pagpanglaba, pagpanghugas og plato, pangwashing sa motor kay ang ubang lugar biya mga kalagan lisod kaayo ang tubig mo kinahanglan pa mo baklay og pila ka oras para lang makakuhag tubig. Pero diri sa Luanluan Quezon mga kalaga na ragyod sa daplin sa dalan ang ilahang tubig kinahanglan jud ni nilang ampingan.